Sa Region 7, ang Department of Social Welfare and Development Region 7 ug Philippine Army may pirma og usa ka Memorandum of Agreement sa pagpahigayon sa Youth Development Summit isip kabahin sa rehabilitasyon sa DSWD ug reforma sa mga residente nga gihimo sa Regional Rehabilitation Center for Youth. Sa samang higayon, DSWD 7 ug ACS CPUC of Central Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists naghimo og Memorandum of Understanding alang sa pagpatuman sa DSWD program alang sa kinitibukang reforma sa mga residente nga gitugyan sa RRCY. DSWD Secretary Rolando Bautista, Regional Director Rebecca Giamala, Major General Benedict Arevalo ug Pastor James Rubrico nirepresentar sa DSWD 7, Philippine Army ug Seventh-day Adventist. Sa Region 10, sa pakigtambayayong sa mga lokal nga kagamhanan, ang akademya o komunidad sa pagpauswag sa food and nutritional security isip tubag sa COVID-19 pandemic, ang Department of Agriculture, Regional Field Office 10, gipanguluhan ni Regional Executive Director Carlene Collado ug ang Philippine Association of Agriculturists 10. Hiniusang gilunsad ang Communal Garden Contest sa 5 ka probinsya sa rehiyon. Ang pagpangita alang sa labing maayong tanaman sa 5 ka mga probinsya nga adunay tagsa-tag sa mga asosasyon makapauswag sa pagkaanaa sa pagkaon sa level sa komunidad. Matag communal garden adunay sukod nga dili moubos sa 500 square meters. Pagahukman base sa pisikal nga kahikayan, klase sa mga gitanom, technology innovations, production ug garden space utilization. Ang awarding alang sa Outstanding Communal Garden mahitabo sa Marso 2022. Sa Region 13, ang nahumang bahin sa Highway Maliksi, Manambia, Soriano ug Bahi Bypass Road sa Tagbina, Surigao del Sur nakabenepisyo na karon sa mga mag-uuma sa kape ug lubi sa munisipalidad sa Tagbina, Surigao del Sur. Ang ruta mas mubo ug traffic-free nga makadaginot sa oras sa pagbiyahe pinagi sa usa ka oras ngadto sa usa ka oras ug tunga nga naghatag og dugang kahigayon sa mas paspas nga pagbalik sa puhunan ug pagdani sa mas dakong merkado alang sa kape ug lubi. Ang Highway Maliksi, Manambia, Soriano ug Bahi Bypass Road naglakip sa pag-upgrade sa 30 kilometros nga dalan ug pagtukod sa tulo ka taytayan. Kung kini mahumana, ang bypass road gilawang magdala og dugang economic opportunity sa lungsod sa Tagbina nga nagtumong sa paghimo sa industriya sa kape isip ilang nagunang economic driver. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!